1 Pedro chapter 5 verse 5 nag-ingon, kamo usab nga mga batan-on kinahanglan mo tahod sa mga magulang kaninyo, pagpaubos kamong tanan ug pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Sigsuon ko diha ni Kristo, kita di ay nga batan-on. Kung doon natay magulang natong edad, bisag maparyente nato nigdili, kinahanglan magbaton tag batasan nga matinahuron. Kung naa sa kagabion mga tagmayng gabii, ingon man kanang kultura sa Pilipino nga mo-bless ta sa atong isig katawo sa magulang natong edad, ato kanang buhaton kay kana timaan uhiyas ang kita respeto sa atong isig katawo. Mangayo tag katahuran kung mosulod ta sa balay sa atong isig katawo, dili kay mosulod lang ta nga susamag iro nga di man lang kabalong mangayog katahuran. Muna isuon batoni ang batasan nga diin matinahuron ta sa atong mga ginikanan sa magulang natong edad. Kun mulakaw ta magpahibalo ta mananghid ta. Kay aron sad sa atong paglakaw dili mabalaka ang atong ginikanan o ang atong mga apuhan kinahanglan magtahod ta nganha kanila. God bless you.